Lahat sa nang kuha sa mananagat. Kada isa na mga tats, isa ka bangka, no? Luwi kayo, no? Dara ilang promoter or financier. Para bangka mga tats. Sabi mga tats, giundak ko daw na, kabulo na mga sweeto man nalagat, kabulo na ni. Kuha nig mga 4 kilos. Mga 3 or kini, mga 2. So kada isa ka balde mga tats, isa yun na sa kabangka. Tago ang ilang panagat mo, pero may nalang god. So ang kilo po tayo mga tats, nasa 180. Oo, 180. Ito nang utana sa mga tats, sa bangka mo nga bangka mga tats, kamay ra god. Namo ko nang utana sa comment section aton tubagon no. Mo ni. Bali pasol yung mga bata. Napay soft drinks mga tats. Uy, paghinay madam, may style ka. Paghinay. Oh. Nagpakuha dyan ang bilong matats. Ah, si ikuha ka ni. Ano na ito tayo? Okay. Sandala ni ba? Ang patiyol ko rin. Naara niya dito sa unan matats, mga tunga sa oras siguro gikan dire. Na dito. Gawas ani Peaceport. Na kita mo nang ano dia. Unahan na gamay. Na dito. Mga tunga ra sa oras ang biyahe gikan karon. Dahil una na dito matas, kaya dispose na. Ano magyatag matats oh. Atong amigo kita gagsudanon. Oh. Insured na matats. Ikaw ang nagasang daan para inabot sa balay. Stock ba para sa mga estudyante. Ingana lang kasimple matats basta magkugil lang ka din sa Peaceport atong amigo. Medyo stilo man. Oh. Ako matats ingana pag ko pag nako sudanon. Siyempre kana pay palito na to matats sa tag sobra 200 ang tulay karon. Ingana mo kinabuhi diri matats. Mo gini giniingon nga usay naa usay wala. Pag walay kuha man nagat, nangapod ta. Di ba? Ingana ra gud diskarte lang matats ba. Samtang ibaligya to ilang isda to mga tats, kami diri nagbantay pud sila mga bangka, kani mga bangka ani. Kay paghalin sa isda mga tats, gawas nga gitagaan na mig isda, tagaan pud mo nilang kwarta. Silbi binantayan na mo, tagaan mo 50 or 100, magdepende kung dako sila galin. Di ba? Bantay lang ka diri. Noon init pero normal man tats kanang ngita man tag kwarta. Muna siya bantayan nimo na kay mga pakog ba na, mga bangga, basi mga guba o tara gitagaan na gyud sa tats na ano ang kauban. So silbi kita suhulan ni ba, nga bantayan na mo kay magbangga man gud na basi mga guba. So nakita niyo plastada no? Nya, mulan to. Thanks.